racism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, aktwal nga bypass operation sa mga otoridad sa Dipolog City, na record sa body camera sa mga pulis. Lalaki na diskubrihang patay human nakalalis ang iyang bayaw. O BFAR 11 nagkumpirma nga luwas na sa red tide ang Baliti Bay sa Makati City. Negosyante sa palengke sa Digos, mibalik nagtindag kinhason. Sa detalye sa itong mga balita, mi-resign na isip Department of Budget and Management Secretary si Wendell Abisado tungod sa health reasons. Sinaligan si Abisado nga usa sa mga cabinet secretary ni President Rodrigo Duterte sanglit taga Davao sab kini ug nagsilbing city administrator dihang mayor pa sa siyudad si Presidente Duterte. Base sa official Facebook page sa DBM, nagfile siyang medical leave si Abisado gikan Agosto hangtod karong adlaw apit sa 13, 2021. Kay na hospital kini tungod sa COVID-19 ug nag-quarantine na sab kini sobra bulan subay sa tambag sa iyang doktor hilabi na nga nakaupat kay higayon na sab kining miagi og open heart bypass. Matod ni Secretary Abisado, bug-at ang gihimo niyang desisyon isip katimbang og usa sa mga sinaligan sa administrasyon apan gikinahanglan kining himuon tungod sa iyang panglawas. Gi-appoint sa Malacañang isip officer in charge sa DBM si Undersecretary Tina Rose Canda aron masigurong dili maapektuhan ang trabaho sa DBM. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Human gimando sa Korte Suprema nga mogamit na ang kapulisan og body camera sa ilang mga arrest og search warrant operations, gipatuman na kini sa Philippine National Police tibuok kapupud-an. Og sa pinakaunang higayon, gigamit na sa kapulisan sa Dipolog City ang ilang body camera sa usa ka bypass operation. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril. Sa unang higayon, nagamit na sa miyembro sa PNP din sa Dipolog City sa Buanga del Norte ang ilang body camera sa usa ka bypass operation nga gipaygan kagabi Agosto 12. Gipakuyog ako sa kapulisan aron ipakita ang ilang unang paggamit sa body camera sa ilang gipaygan nga bypass operation. Batok ni Clifford Kevin Bohol, 26 anyos, ulitaw tagalungsod sa Mutia. Ako nakita og nadungog ato sa pag-aresto kang Bohol. Usa ka miyembro sa PNP ang mibasa sa Miranda rights sa akusado. Ano man ang sabihin ay maaaring gamitin tapos ulapan sa iyo sa anumang kuman. Ikaw ay naroon din karapatan. Umuha na ka dapat tanggol. Nasikot si Bohol dito sa Purok Mangga. Barangay Miputak, dinhi sa Dakbayan sa Dipolog, ug human kini gibasaan sa iyang katungod, wala na mo reklamo ang suspetsado. Apan makita sa video nga murag gikaulaw sa suspect ang nahitabo. Ug dili niya halos ipakita sa kapulisan ang iyang nangung, hinungdan nga giwalik sa usa ka operatiba ang iyang gitabon na t-shirt. Nagsugod ang operasyon batok ni Bohol alas 7 sa gabi. Human gihimo ang usa ka test bike kung gisampulan og palit sa pulis si Bohol. Og mibaligya usab kini. Nakumpiska gikan sa posisyon ni Bohol ang 5 ka puto sa gituwang shabu nga nakuha sa sling bag ug ang uban niini nakita sa sudanan sa iPad uban sa mga gilukod nga foil og improvised tutor ug ang mark money kandidat og 500 pesos. Ang gituwang ilegal nga druga ang nasakmit kikang kang Bohol dunay street value nga 60
1,000,000 pesos. Gihikay na karoon ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok kang buhon. Gisaysay ni Lieutenant Ken Gudmalin ang hepe sa Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Force sa Dipolog, PNP. Nga doon na nilay gimonitor ang aktibidad ni buhon nga may resulta sa pagkasikop ni ini. Sa akong pagkuyog sa unang paggamit sa Dipolog City PNP sa ilang body camera, ako nakita o naobserbahan nga misunod sila sa proseso, sama sa pagbasa sa katungod sa suspitsado o pagtawag sa mga opisyal sa barangay nga muuban silang operasyon kay maukini ang gimando sa balaod. Ang paggamit o body camera ato sa operasyon gimando sa Korte Suprema aron mapakita nga nasunod ang proseso o digan ang paghimo o search o pagtunol o warrant of arrest subay sa balaod. Madipayon nga nahimong nagmalampuson ang nahitabong bypass operation gamit sa body cam. Soraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Sambuanga del Norte. Stay safe. Patay na dihang nadiskubrihan ang usa ka lalaki sa Misamis Occidental huma naglali sa iyang bayaw nga babay. Nasayran nga gihulga ang lalaki sa iyang bayaw nga isumbong sa pulis. Ani ang report ni Expedita Rojas. Awin nila. Siyempre nadal ko sa kayo, kapulis kayo. Tungod siyang kahadlok nga ipapulis sa iyang bayaw nga babae, naghikog ang usa ka mag-uuma nga taga Misamis Occidental. Saysay sa asawa ni Romulo, naglalis ang iyang bana o iyang bayaw tungod sa manok o kinimisantop sa pagpanlabay ni April sa kaldero nga doon na pa'y nilutong kanon nga gikasakit sa biktima. Dili na maayo ang panglawas ni Romulo o gani ginatambala na kini sa iyang pamilya. Kaya nasa kung bana doon po kayo, ipanglabay mo po mga kaldero. Napailuto. Nagsakit pa rin kung ba na. Yung mga nakalali sila, mutong na ito pa ng kasigitay sa nusapusa. Sumala pa ni Emma, naabtan na lang niya ni Adtong Miyerkules sa hapon, Agosto 11, nga nagbitay na sa punuan sa kahoy o wala na'y kinabuhi. Pipila kaadlaw una nahitabo ang insidente, nanugo na kuno ang biktima sa iyang inahan. Wala ko magtuo nga mo iyang buhaton kay nag-istorya mi anang buntag. Kaya di dalam ko sa mga na dito. Kasi nga, ato ka dito na ikan na asing mulo. Ang ikuyo po, gadala ko haplas sa yung paracetamol. Nanagod siya po yung ibati. Abot na ito, istorya siya namo. Ito iyang papa perniro na asing pang tugon. Parte siyang trabaho, siyang karabaw. Intrigo niya namo. Sa kumang siyang papa, iyak mong istorya. Kapit, di kaya kong kabutang mo. Ano naman doon? Pag-away ng April, ma. Kay labay daw ang luto. Ma'am, nasalitak siya kay April. Ang luto daw, makaon kubot siyang mga anak. Nagsunod ko na ng luto o ang kaldero, kay labay siyang bayaw. Murag na dako ilang away. Doon ay walo ka anak si Romulo. Si Jomar ang iyang kamagwangan, 28 anyos. O 6 anyos ang kamanghuran. Gisaysay ni Jomar nga pipila kaadlaw una nahitabo ang insidente, murag nanugo na ang iyang papa apan wala kini niya panumbalinga. Dahil ang istorya na, tugon-tugon bidaw. Di man na ang mga huli nga ayaw, di man na ito na inyo, okay? Mamay ang anak na ko. Mato ni Jomar, sakit ang gidangatan sa iyang amahan kay gamay raunta ang hinungdan sa kagubot. Sa pagkawala sa iyang amahan, napasaylo na usab ni Jomar ang iyang iyaan o Ginoo na lang kuno ang maghukom. Sa dato sa Philippine Statistics Authority kon PSA, misaka og 25.7% ang kasong suicide niadtong tuig 2020, nga mo'y ika-27 nga hinungdan sa kamatayon. Mitala usab og 3,529 ka kaso niadtong milabayng tuig nga mas taas kaysa 2,808 nga natala niadtong tuig 2019. Tambag sa mga eksperto, importante nga mag-istoryahanay ang miyembro sa pamilya o mahatagan og panahon ang matag usa aron madungog ang ilang tingog, mahibaw-an ang ilang mga bulo. O labaw sa tanan, kaya naarman sa balay ang pamilya
Importante nga mabati sa usag-usa ang panaghinigugmaay ug panaghiusa isip pamilya. Expedita Rojas, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Naapektuhan ang mga mamaligyaay ug kinhason sa Digo City sa Davao del Sur tungod sa gipatuman nga shellfish ban human nakitaan og taas nga bakterya ang pipila ka mga baybayon sa Mindanao, partikular na dito sa Baliti Bay sa Davao Oriental. Apan alang sa mga konsumidor og kinhason nga gikan sa Davao del Sur, adunay maayong balita ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11. Kung unsa ni, ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gikalipay ni Melchura Kapulat, tindera og kinhason sa Digo City Public Market dinhi sa probinsya sa Davao del Sur, nga hinay-hinay nang mikusog ang palit sa iyang tinda, ang iyang mga kaning suki. Ang pagkusog og balik sa iyang halin resulta sa gipagawas nga advisory sa BFAR, kaluwas na ang baybayon sa Davao Region sa hulga sa red tide. Giangko ni Kapulad. Oh, naipaiktuhan ni ko pag-retire pero karon na. Okay na ang ano, kusog na mo pa. Ganong mahal. Okay, wala pa kay na ano sa presyo, wala pa kay na ano na balik gid ang tahong gid ni normal gid di pa yung dati. Tungod sa rec time nga wala kay siya mamalit. Unya kanang wa kay mga tao nya. Wala pa minamaligya ato. Sayang ang amuang kapital. Kay walay mga halin. Mingaw lagi ini. Tungod sa pandemic ug kuan, napajerate tay tong aging bulan. Kati mingaw ang palit wa jud. Ang 42 anyos nga tagiang karinderya sa Barangay Colorado Digo City nga si Emilita Maningo nimbalik na sab sa pagluto og mga shellfish. Kay muni bisiler sa kuang karinderya. Giklaro sa mga mamaligyaay og kinhason nga ang ilang supply gikan sa lungsod sa Malalag, Davao del Sur ug Santa Maria, Davao Occidental, luwas sa red tide. Giklaro ni Raul Miliana, Regional Director sa B411. Aha. So sa pagkakaroon siya, no, kung ang tao, we are negative sa paralytic shellfish poisoning or toxic red tide. Mm-hmm. Base na sa itong advisory na palabas po, natay mukhang advisory number 68 series of 2021. So ang pinaka-the-best si Mungon Diyo yung ane. If every reviewer or buyer sa shellfish niya wag kakaibalog asa ang ikan, sinalang kuhaan niya, matanong ni mo, asa to iyang shipment permit. Itawag na ito, huwag ka na yung auxiliary invoice issued by the concerned local government kanang mm-hmm. area, hindi mm-hmm. man sila muhatag na kung pananglitan na na siya ka ng affected area na siya sa PSP, paralytic shellfish poisoning. Mm-hmm. Ang sabi pa po na, napon ni gihatag nga LTP, mo na kita natong land transport permit. So mo na transboundary movement, mo na inyong pagitaon. Kay kanang mga request ito makapamatuod na nga kanang area ang harvested na itong mga area nga not affected or afflicted by the PSP, paralytic shellfish poisoning or red tide. Sa mga mahilig mukaon og kinhason, padayon ang panawagan sa BFAR nga hinluan kini pag-ayo una lutuon. Kinahanglan usab nga tan-aon gayud pag-ayo ang mga kinhason sa panahon nga ikaw mamalit sa mga palengke aron mapaniguro nga presko og luwas ang imong kaunon. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. At tangi negosyong karinderya palibot sa Davao del Sur Provincial Hospital gidagsang sa mga tao. O lodging house sa Surigao del Norte nasunog. Gusto ba mo og barato og orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 o T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao o Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ang taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Dilamoy sa kalayo ang usa ka lodging house sa Surigao City kagabii. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection dito, faulty electrical wirings nga may resulta sa pagbuto sa circuit breaker sa lodging house ang sinugdanan sa kalayo. Ani ang report ni Leo Febra? Noag tinabangay ang mga residente sa pagpalong sa kalayo nga milamoy sa usa ka lodging house sa Barangay Taft sa Surigao City bandang alas 12 kagabii. Ang mga okupante sa lodging house nag-ihay usab og salbar sa ilang gamit tungod kay paspas mikatag ang kalayo. Ang nasunog kanhing residensya ni Jorita Quizon asigurado o gihimo ng lodging house. Sa saysay ni Fire Inspector Abel Dubduban, nakadawat sila og alarma mga alas 11:50 sa kagabhion ug dali silang mirespondi sa sunog. Sa inisyal nga investigasyon, mahibaw-an nga sa usa ka kwarto sa second floor sa building nagsugod ang kalayo kay mibuto ang circuit breaker. Sa pagkakaroon, ang dapat nila na bantayan sa mga panimalay nila, mga wiring. Tapos double check nila kung gaya mga dilapidated electrohon sa certified na mga electrician. Pagkatapos sa mga haling-haling sa mga grass fire na ito balaod na anti-burning law na dili maghaling-haling kay ang mga fire embers na pag madala ng hangin musangit sa mga panimalay mo na mga kusog mga residential fires. Gisaysay ni Fireman Hesta nga kasagaran hinungdan sa sunog mao ang faulty electrical wiring. Nadeklarang fire out ang insidente alas 2:45 na sa kadlawon. Gibana-bana nga anaa sa 1.5 milyon kapin kapisos ang damyo sa sunog ug walay nadamay nga ubang propiedad. Base sa record sa Surigao Central Bureau of Fire Protection, gikan natong January hangtod karon Agosto, 5 na kasunog ang nahitabo sa Surigao del Norte. Sagad sa hinungdan ang overloading sa kuryente ug pagpasagad sa mga residente. Nagpahimangno permi ang kapulisan ug taga BFP nga kanunay kita mag-amping sa tanang panahon aron malikay kita sa kadaot sa sunog. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno sa Talaingod, Davao del Norte kay nasabta na sa ilang miyembrong tribo ang tumong sa gobyerno sa pag-rescue kanila gikan sa Haran Compound sa Barangay 8-A, Padre Selga, Davao City. Siguruhon una sa LGU sa Talaingod nga makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay ang tribo aron masuta kung unsang tabang ang ilang ihatag. Ani ang report? I-plaster usa sa ilang mga komunidad dito sa Talaingod, Davao del Norte ang 37 ka pamilya nga namakwit og nanguli gikan sa UCCP Haran. Una sila hatagan og igong suporta aron sila makabarug sa ilang mga lugar. Mao kini ang gipahayag ni Bay Pilar Libayaw, ang tribal chieftain sa tribong Atamanobo sa lungsod sa Talaingod. Wala pa nila gipapauli ang mga bakwit sa ilang komunidad. Wala pa ako magdesisyon nga pauli yon sila. Gihulat na ako ang desisyon sa mayor ug ang gobernador. Di ba ako basta-basta magdesisyon kung di mo agi sa ila. Basit makaingon sila, bypass na ako sila. Klaro kaniya nga nang inahanglan og tabang ang iyang mga sakop ug andam ang mga ahensya sa gobyerno nga muaga kanila. Wala pa ibalay, ma'am. Magtemporary lang usa sila, manguli dito, maghimo sila gagmay nga balay. Una butang ano balay nga? Kay naka-decide naman si Gob nga nagsaad siya dito. So hulato nila ang saad ni Gob. Lisod ko nang muhatag og mga saad kay wala pa nila nakita ang tinuod nga sitwasyon sa ilang komunidad sukad sila mibiya kay basin dili muhaom ang suporta nga ihatag kanila. Unsa iyang tambag sa iyang tribo nga nanguli na sa ilang mga komunidad? Ang akong tambag, mga di na magbalik-balik mo sa bakas gobyerno.
kailain ang paminawon. Daghan ilang gikustyong po siya ako ah. Ngano daw na isundaro. Ayun ko ka ng sundaro ay magkadlok. Dili man namang unsa. Magtabang na bantay sa inyo. Kay basi pa di, doon na pa'y nasa nga sa pikas. Abusahan mo. Kung mahatag na sa tanang pamilya ang suporta, unsa ba ang gihangyo sa gobyerno sa mga nanguli ng mga residente? Kung nahatag na sa mga pamilya ang tanang suporta, unsa ba ang ilang gilauman nga ibalos sa mga nanguli? Ang dimampunaning mayor, magtabang miingon ni mayor, pero ayan mo pamalik ah. Bisag ako gusto, bantay mo, magbalik mo. Ang tanan listahan sa nanguli, di kasaran, naas amo ah. Mas dali ko nung magpanday og balay, manghatag og ayuda alang sa katauhan. Apan ang pinakalisod makabot mao ang pagsalig. Tungod kay ang tribo, biktima sa kawadon, biktima sa pagpanghasi, og labaw sa tanan, biktima sa kagutom, og suporta nga dugay ng gihikaw kanila. Naglaom ang mga tribo dili lang sa Talaingod, apan sa uban pang lugar sa Mindanao nga nakasinati og susamang kalisod nga ang gobyerno mubarog sa iyang saad nga suporta alang kanila. Kay nasayon sila nga nagkaduol ng adlaw nga mukanaog sa pwesto ang ilang giidolo nga kampiyon sa mga kabus, si Presidente Rodrigo Duterte. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Nagpait na ang mga negosyante tungod sa pandemya ug sagad na igo ang mga nagkarinderya tungod kay wala sila'y kapasidad nga magpatuman sa QR code ug sagad kanila pamilya lang ang nagdala. Tungod sa kahugot sa protokol, daghan ng gagmayng karinderya ang nanirado. Apan sa pagdagsang sa mga residente nga magpabakuna, kalit nga nabuhi ang ilang negosyo duol sa mga vaccination centers. Kini ang gikalipay sa mga gagmayng karinderya sa Davao del Sur. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Milagsik ug kalit ang mga naluyan na ng mga tang-iya o gagmayng karinderya dinhi sa probinsya sa Davao del Sur sa diyang nagpunsisok na ang katawhan nga gustong mabakunahan. Sa sobra o sa katuig nga pag-antos, kalit nabuhian og dugo ang mga gagmayng karinderya duol sa vaccination centers tungod kay nanggawas ang mga residente aron magpabakuna. Usa sa nabuhian og dugo sa iyang negosyo ang 68 anyos nga si Nanay Agnes kay swerteng naplastar ang iyang karinderya at atubangan sa Davao del Sur Provincial Hospital kung di nagpahigayon og vaccination. Nagkapuliki si Nanay Agnes sa pagluto og dugang putahe kay alas 9 pa lang kaganyang buntag nahurot na ang iyang tinda nga sudan kay daghan ang nagpabakuna sa hospital. Tungod kay kinahanglan man nga busog ang magpabakuna, suwak kaayo ang iyang karinderya sa mga nangandam maong nahurot ang iyang sudan ug nagkabuang og paapas og luto aron niyang maserbisyuhan ang iyang mga customer ug madungangan usab ang iyang kita. Marang-arang o kay daghan mang tao pero take out lang. Mingaw, paabot namin og nahi mo order hatod. Dugay nang suki sa mga empleyado sa ospital si Nanay Agnes ug nadugagan ang iyang customer tungod kay minagsang ang magpabakuna. Magkaon ko karon ni Aris karon sir. Dili gid magkaon sir. Kay wag ko magpabakuna diri ang tanan tao diri gid siya magkaon. Kutob sa makatilaw sa iyang niluto, mubalik gayud. Okay sir, okay. Dami, dami lang mong gusto. Lipay po ni basta daghang tao sir, daghan kayo mga magpabakuna. So, tama-tama po tao na among halin, matabang po sa mua. Depende na po, pila ka man akong mahurot. Bahay, narang good sa namatama lang po, may 300 na ang binansya lang. Ang mga gagmayng tindahan nga namaligya og chicheria duol sa ospital nalipay sab. Ang negosyanteng si Martes J. Dumandan nalipay usab. Okay na ron sir, pag sukad pagbakuna na, pagbaksin, kay kusog-kusog na kay daghang tao. Pag wala, hinay ang among negosyo. Dako-dako lang, kinadakuan ako 1,800. Pag wala bakuna? Pag wala bakuna, naras mga 600. Hinay. Naglaom ang mga manindahay palibot sa ospital nga daghan pa ang magpabakuna aron madungagan pa ang ilang kita matag-adlaw ug makatabang nga makalahutay sa krisis nga hatod sa pandemya.
sa pagkusog sa ilang paninda. Mudaghan na usab ang ilang kumprada sa mga gagmay negosyante. Ug mas daghang mag-uuman na usab ang malipay kay madungagan ang mamalit sa ilang mga tinanong mga gulay. Samtang nagpabilin pang hulga ang pandemya, gikinahanglan nga mangita kita og paagi nga mabuhi ang atong pamilya ug kung naay oportunidad, kinahanglan ato kining pahimuslan aron mo kita ug makabuhi usab sa ubang sektor sa katilingban. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Cebu del Sur, stay safe. Bisan pa man nga dunay pandemya, dili mapugngan nga mapahigayon ang selebrasyon sa Kadayawan sa Davao, apan himuon kini sa pinasahi nga pamaagi. Ang Kadayawan mao ang pagsaulog sa atong kaigsuunang tribo sa mga grasya ug produkto sa ilang kabukiran. Mao nga kada Agosto, dugukon kini sa mga turista tungod sa kadaghan sa prutas ug mga pagkaon nga makita sa nagkadaiyang lugar dinhi sa siyudad sa Davao. Apan kay dunay pandemya, giaghat karon ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang katawhan nga makighiusa sa selebrasyon pinagi sa digital platform kon sa internet aron makita ang mga pasundayag ug uban pang mga aktibidad. Ani ang report ni Leo Febra. Gimingaw na ba kamo sa tinuig nga indak-indak sa kadalanan? O sa parada sa Pamulak? O sa konserto diha sa Rizal Park? Ang kusog ng mga lagubos sa mga drums, mga singgit sa participants, ug mga nindot nga colors sa mga sinina, inyo gihapong makita sa Kadayawan 2021 Digital. Ang halos tanan nga aktibidad o kasadya anaa gihapon apan dili na pisikal o dili na nato makita sa dalan apan sa atong mga mobile phones o sa online platforms. Dili kuno angay mabalaka ang katawhan sa Davao o mga dumuduong tungod kay sa ikaduhang higayon sukad dunay pandemya ipahigayon ang digital activity sa Kadayawan Festival 2021. Unom na lang kaadlaw ang nahibilin. Sugda na ang selebrasyon sa ika-36 Kadayawan sa Davao, 2021. Apan kining higayuna, sa online na tumakita ug matan-aw ang Kadayawan sa Davao, 2021. Uban sa tema, One Beat, One Culture, Davaoan You. Kung giawag ang tanan na makisadya kita sa pagsaulog sa ika-36 Kadayawan sa Davao, pinaagi lamang sa atong mga cellphone o computer kay pandemya pa. Aduna kita giandam ng kalingawan online para kaninyong tanan. I-like og follow ang atong official Facebook page, ang Kadayawan sa Davao. Dungan natong lantawon ang digital celebration sa Kadayawan Festival 2021. Daghang salamat ug amping pirmi mga Davaoenyo. Ika 36 Kadayawan sa Davao, digital sa ata kay pandemya pa. Dagang online events ang among gihanda alang kaninyo aron mapadayon nato ang pag-celebrate sa kaayuhan sa atong kultura isip Davaoenos. Ingon man ang managlahing tribo sa siyudad sa Davao. Ang Kadayawan Festival, selebrasyon sa kaabunda sa atong mga kabukiran o selebrasyon sa kinabuhi, labi na sa nagkadaiyang tribo dinhi sa Dakbayan. Ang grasya o ang kaabunda sa atong Dakbayan, kinahanglan ng atong pasalamatan, bisan pa man dunay pandemya, tungod kay gasa kini gikan sa kahitasan. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe! Kadtuan naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisita ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph,
o sa Twitter, Newsline PH. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!